So good afternoon, guys, and welcome to another, drive. This is one of the post-Tino drives. Palagi na karon November 11, 2025. And pila lang kadlaw, Pasko na, tingali. Tingali pagid kay murag di na lang. Di naman tagakuan ani. Daghan mga tao na di nagla feel ang kuan ba. Sa una katong bagyo ay linog daghan na ningon i-cancel ang Christmas party. Tungod sa bagyong Tino mo ingon ni gyud sa tanan, second demotion na gyud. Na gyud. Murag delikado na gyud ang mga Christmas party diha. Di ba? Kung naaman maybe simple lang kaon. Pero wala tingi kay gara-gara ba. Okay. Kung naaman sa gyapon maggara-gara tingali. Okay, bago kita na di gyapon na ma-post na lang taon sa kuan. Sa panahon na to na social media na ta ba. Di na ma-post kay marabag mabash mo grabe na bisag ka ng mga di na ninyo kaila usay mo buong na lang mo appeal naman sa inyong picture moabot naman share naman moabot naman sa kalibutan na pakawawa naman noon ta. So mao ni nakatawanan anang kuan ba nakatawanan lang na pero mao gani realidad karon di ba na usahay na kani mga private moments nato usahay mo abot nga mahimo ng public di ba bisag kay di ta public ang uban na dili public di ta public figures ba ya moabot gyapon abot na pagkabaritis naman nato na maritis na kay mga tao ron or apil-apilo na or simple lang yun na tungod kay nanay access ang tanan. Di ba kay naka-public man na imong Facebook tayo. Tungod kay public na abisan sa public na sila katungod mo komento mo bash or mo unsa na, di ba? It happens a lot na marag ma-viral for no reason at all. Pero mana karon sa usa sa mga viral na issues karon viral atong storyahan kay katong mga mayor sa Quinto Distrito, mayor kuyog sa ilang congressman. Marabag nanuroy man. Nanuroy or naa dito na ento nagtrabaho pero travel to ilang travel. Bahal to unsa to personal to travel ni kuyog to sila ni suporta ni Abiba sa atong DOT Secretary Cristina Frasco. Pero mao lagi na dito Yambana yan na po kung mga mayor na ni kuyog sa biyahe dito sa London. Di ba? Sa mantong biyahe unsa bay resulta nabay mga investment ang nastoryahan o nabay gobernador sa din na nilarga din sa panahon ni Uwan. Pero man ang question na lang nato is mana bati kayo sa optics, di ba, sa mga sa politiko ba ang katawhan lahi ra ba yan kung nag-andam tag kalamidad dapat na inyong leader di ba na inyong ato mga mayor di ba ino lang nato bisag mo si joke na kay labtis joke pero tingali ang mga mayor na lang ba kay sila may mga nangulo diha sa ilang mga kuan pagandam sa kalamidad di ba mayor man na di man congressman pero mao lagi init kayong politika ron timing with kayo so manang niabot yun sa national ni na ilang kantong pagbiyahe ba nahibaw na nun sa katawhan niya dayon marabag naput sila into a bad light yun hindi ginamalikayan kay traveling during a typhoon is quite kuan ba is doesn't look good. Maurang gina akong maingon na lang. Kalma lang ta sa atong words. Doesn't look good. Doesn't look good on our leaders, di ba? Because even if yes, valid lang travel, let's say tugtan sila na sila lang own reasons. But ang question man ato na katubang sobra ba gito ka importante na di ba siya pwede na di sila mukuyog di ba unsa na bagi sila i-roll ato na biyahe ba na pwede ba sila na di na lang sila mukuyog di ba or na sila laing ipadala na kung
business man to, pero kung leisure to, mao to, kung leisure to, pwede man to ma-postpone unta or sa sunod na lang or di na lang. And when in fact one of the mayors, si Mayor Dotilios sa Sugod, na dito gyud timing gyud sa dito na naglandfall si Typhoon Tino sa Ilaha, wa siya di kuyog ha para mo sa Sugod ba na si Dotilios, basta Bourbon ba basta mo wa siya makuyog para makuan naa siya kuyog sa iyang katawhan. Kay mag-andam siya bagyo, di ba mao yang rason. Ano na ba na in na iyan, it's what he did was, para nako mao ay sakto, di ba? So wa wa ni kuyog ba ang uban ni padayon. So katong mga ni padayon, of course, they have their reasons. Sa gitsa kay ba maybe was lagadahom na nga ato ang mahitabo, was lagadahom na magabrihan nilang lugar, di ba? And the sad part lagi is, the irony is, dito gid sa ilang distrito is one of the most affected. Imagine nagbaha ang man ni Kuyo kung taga Danao, kay maybe di sila friends sa mayor, pero ang Danao na igugod, Compostela, Liloan, diya padong norte, haskang iguag yun, di lang igo kaayo. So mana yung question ani ba na will these people pay the price ba sa ilang gibuhat? Nakasabot ba ang katawhan ani? Di ba? Although malagi politicize man yung uban na malik man sa noon sila dayon, pero lahi lagi kaayo kay in a way, in general, there was lack of preparation gud ha kaning when it comes to when it comes to rescue, kanang mga rescue ba, kanang when it comes to pagluwas sa mga tao, kay wa man sila gadahom gyud lagi na ingatoy mahitabo na mga overflow ang rivers na mga wa gyud tagadahom sa tinuod lang sa noon gyud na wa man sa tugiingon na nobody can predict that. Wa may niingon na dangerous kay ning panahon na mga andam na mga bangka dito, preposition mga rescue, kay mao lagi. There are places na nakatong mga nahitabo ba never happened ever dito sa ilang lugar. Pero lahi ra kung wa ang head sa inyong local government unit. So manang leksyon lang yun sa hopefully sa tanang mayor, sa tanang gobernador, puhon-puhon ba, especially sa typhoon season ba. Ang bagyo karon, unlike before, ma-predict na marag a week before pa lang na nato'y hugong-hugong na naikusog na bagyo before pa lang magkalag-kalag. Before pa na magkalag-kalag na hugong-hugong na naikusog na bagyo na moabot ito mga November 7 to ilang giingon, pero man to nahimo gyud masayo na lang, but moabot sa first week of November na mga mga forecasting ron lagi, lahi na kayo forecasting lagi. Pag maybe daanan ni sa una, pero wow, grabe na gyud ang forecasting karon, mga ka supercomputers na ilang models, grabe na ka-accurate ya. Pila na ka countries nagtrabaho ana. So natin yung mga sensors diya sa mga rivers na ni satellite, sensor rivers na sa ocean, yan sa satellites. Sensor sa temperature, sa pressure. Grabe believe ita ko na grabe naka-accurate ron. Ganun ba pag layo pa lang, wala na, kabaw na. So mao nang kung tayo na kay biyahe, di importante, kabaw naman una, layo pa lang, mahibawa naman. Diba? Especially if your LGU or your government, imong probinsya is on the path sa typhoon. Diba? Kanang destructive path. Makita naman na ron gud unsay gian ni Tino, unsay gian ni Uwan, unsa kakusog ang hangin. Diba? Predictive na kay, grabe na kayo nila mo predict. Grabe ha, makaingon yung grabe ha, kung dapat ning ani sa una ba sa panahon sa atong mga 1990s pa, magdaghan ti ma-prevent ng mga namatay sa
kung ingani lang ka preparado ang mga tao karon gali grabe na kay consider na gid nato mala ako ingon na so hopefully kani sa mga storm warnings ba consider na gid nato ang ilang storm warnings ang rainfall warnings gid na dapat i-integrate na sa warnings nato na di na kuan lang ba di nang kanang signal ra kay kanang signal sa hangin ra man na dapat i-appeal ng tubig kay kuyaw na kayron especially for people nagkanang magiging karon nagpuyo gud sa bukid nagkanang puyo sa bukid ron daghan sad kayo na mamuyo sa sapa ambot nga lang ambot ganahan maging mga tao mamuyo sa sapa sa una pa bisag sa ancient civilization pa na pero lahi ning mamuyo sa sapa kanang karon panahon na ba na tingbaha na ay ba na mamuyo gid mo dapit sa sapa ban sa una di ba magsindag ingon lisod kay napapahawaon kay goan di na mapapahawa kinahanglan og political will kay unsa na sila mga butante ra ba na sila ya kung imong papahawaon mapilding ka sa eleksyon karon tingali mo mag din mo kinahanglan hadlokon ay man ni panahon na kinahanglan i-clear up na mga sapa di na nimo kinahanglan ning hadlok-hadlokon nakuha na mahadlok ang mga politiko kay ay piskot ani daghan kini silang butante mura mag 500 ni sila kabuok zerohan ko dire piti ko di ba so daghan pwede nakabaguhan ani and I guess mosalig ta sa atong mga leaders but hopefully kani malagi na hopefully atong mga leaders nagmatngon ani daghan mga pwedeng leksyon sa Tino na dapat nato atong studyuhan atong i-implement and hopefully malagi na puhon this kind of kanibang life threatening or kanibang death causing typhoons will not happen again rin sa tua di ba so mag-ampo lang ta i-ampo na to mga atong nangamatay o gusto itong panakit o i-ampo sa nato ang atong mga nagtrabaho sa gobyerno kanang nitabang sa rescue sa retrieval sa recovery o kanang kuan ba na hinaot na sa sila kusog di ba o na magpadayon uban na biktima sa draba so mabangon gyud ta tinabangay ta hinaot unta lagi na nagpadayon lang katong ganahan mo tabang padayon lang sa pagtabang muna mo extra tabang niya mo sa Cebu but mali ang kalisod ron daghan may tayong lugar gyud ang kailangan tabangan di lang ang atua pero daghang salamat og mana see you na sa sunod na mga drive og salamat sa pagtan-aw bye